Ay, ingon pang Idol Mikey, Boyki, pakihonghong ka ni Boyki. Idol! Trending karon ang sikat nga celebrity couple human nga na marites kini sa mga netizens nga nag-unfollow sa matag usa sa nagkadaiyang social media accounts sa Instagram. Obserbahan usab sa matang lawin nga mga netizens nga pulos na nga papas na ang mga hulagway diin makita nga nag-uban ang duha sa nagkadaiyang accounts sa inyo. Imang delete day human magkabuwag. Chismis sa mga netizens. Gabuwag na kuno ang maong celebrity couple. Ato nang i-reveal, wa na ilain pa ang sexy og hunk nga celebrity couple nga si Marco Gumabaw og Christine Reyes. Agay. Mga gwapa-gwapo pa ganin yung mga itsuraan. Magbuwag na gihapon. Mo nang kami mga daginuton ani, ari na lang ta sa pagkaluyan. Nasayran nga nag-date ang duha sulod sa duha ka tuig unya apan pabiling takom ang mga baba sa duha ka mga kampo kabahin sa matuod nga estado sa ilahang relasyon. Sige lang, no?